mga bata. Ambot lang, uy. Siya ro ba kabantay pagbutang aning karton din eh? Saan man na? Ah, tanawa lang. Bata? Di naman nini mo. Kuan manggod. Nakakita mi og bata dito sa jeep. Bata? Suko kayo siya? Wala man. Atong Martes, napangita siya ni mo, nabalaka siya. Walang una ko malahos din hamon. Nangandam na una ko sa akong kaugalingon. May pamagugong suko kay papa na ako. Kinsa nag-iintay mo sweldo na ako in town, uy? Eh, kasaba ni mo to yagoy. Unsam ka? Baan na ako ni mo, di wa kay pagsalig na ko. Suni siya noon. Tinuod na yang. Ala ka pala kagod. Dili lagi ka na mo tablahon. Ayaw pagpadaan ang naa si mong nahuna. Ah, tanabi. Adton ta eh. Di ta maghuman diha. Gabi iba kong sirmunan nito yang. Kapoy weha na eh. Ay, nagkibaw nga na agad. Ital bitaw nagkibaw nga na. Katugaan nun rabat ako. Sige tugan nun. Ayaw yung pagtugan ha. Kita rin ba yung nakibawa na sa sikreto? Mao lagi. Kuyom sag pahibawon sila. Huwag mo ko magtabi-tabi sa tubangan ni Tisi kay basi ninog nasipyat ko. Para nako. Sama na siya. Usa kang bahandi nga atong ampingan. Nga tinaguan. Kay kung masayra ni mga tao, lagmit, pangitaan ni paagi nga. Kuhaon eh. Tingali. Pag siguro, dali-dalion ta sa atong mga asawa aron iuli ng bata nga to siyang inahan. Mao lagi to akong gisulti nimo. Peligro kay mahibaw og lain tao. Kawato niya to. Kuyaw tinuod. Mag-amping kita. Tingman ka. Tulo na adlaw ang bata na to. Kung buot subayon, nanatay. Noy bimil. Bastang lumia. Limang ka na bisag dili ta mamasahiro. Makakwarta na ta. Ispo ko, kinsa ko na 9,000. Pao na diha. Hay mayo siyo, pabunyagan itong bata siyo. Muna itong sabutan. Sir, tawag na si Inday. Karon? Oo, di pa gidugay. Ugma ko na siyang pauli. Dito ako sa hotel. Buang na. Manong mo gid siya mapauli nga ni. Nagpapadlong mahinoon. Paminaw na ko, sir. Nahadlok na nimo. Hain man siyang hotela karon. Huwag man kusulti. Huwag man ko kumangutan na. Ba siya pauli. Berta, Sir? ugma ha. Ato na ka sa silong. Oo, sir. Kaya nga na, sir. At ni usap si Siling. Ayaw usap pasod na sa gate. Tawag ko kung abot na siya. Nakasabot ka? Kung babunyagan atong bata, tingalig supak ang inahan. Ano mo supak man? Di na siya gusto nga gihikuta na to iyang anak. Kaya dili makauyon sa ngan sa bata.
Nya. Kanusam na to pabunyagi. Unya na. Unya nagmakita na tong inahan. Maniguro ta. Unya, di ka madugay. Adi tingali eh. Mingaon gutos bata. Sa ato pasyo, kumadangtan og usa ka buwan, una na to magkita ang iyang inahan. Una pa na to pabunyagi. Ana lang. Dako na ang bata. Kinahanglan ra bang gyud nga pabunyag og sayo? Posto na na sa kabuan. Unya, panalitag, maabtan og usa ka buwan. Pila dito makubra? 90,000. Sa ato pa dahi, tag 45. Claro, 45 milo. Clarex, Clarex. Kwarta rin dahi. Oo, magultok kami doon, magultok. Ayo! Ayo! Yes! Leslie! Ayo! Oy, kuya! Ikaw mo lagi dili. Dali dayon. Ay, ari lang ta diri magistorya kay mo ato pa komplikado. Ba? Sa may ato. Nakaibaw na ba kakabahin sa bata? Katong napunitan nila sa jeep? Ni mga tawhana eh, lagot na jud kay ko. Naaaman untay MCWD. Nganong wala man jud nila ihatod didto? Sabi di ay. DSWD. Dili MCWD. Haw, basta na IWD. Ayda, ang ako lang kalagutan na ni mga tawhana. Wala gyud nila ikuan ang akong tambag. Wala nila tumana akong tambag. Wala ko'y palit gatas. Wala panghatag og butangan na nila oy. Totoo dito sa mga. Gipakualan to na akong lanot. Gipatutoy na akong lanot. Ay buang man sa nang bana nimo. Ako bitaw siyang giingnan. Nga ari lang na namo ang bata. Kay kamo daghan kay mong anak. Aron madili na mo mahasol. Amo lang untang sagupon. Di man sa siya musugot. Ay, di man sa musugot si Lucio. Pa, kapat yun na naman ganito to niya. Nganong di man kuno siya musugot? Naaman ko ni muswildo na ako. Pero wa jud mo hatag diri na ako bisag 5 tabos. Kinsa man kuno mo sweldo nimo? Nga wa man gani na sila mahibaw kung kinsay inahanan ng bataa. Mao bitaw ang akong ikalagutan. Yang. Nay maayo yang ay. Saman. Ikaw na lang sila sa ina na. Ha? Ina, nga ani na lang namo ang bata. Ako na lang tong sagupon aron di na mo mahasol. Ano man ang pa man ko? Nga, kibaw man siya nga magkapulik ko sa mua. Bisag karon dahil hatag doon ako nimo, way problema. Uy, ay, sad. Pananghid sad ha. Mas maayo man nang mananghid ka. Ah, wala pa nang hiray. Bisag karon dahil hatag doon ako nimo, way problema. Oh. Hala, sige. Dada ka rin. Oh, sige. Karon nung ini kumagpaniod ko. Dado na ko bata. Oh, 260 yun ang atong limpyo. Pero gikuhaan na ni siya sa abang. Oh, ayun na lang na. Oh, tayo tag 130. Oh, oh. Diha sa nani mo. Unya, napakoy 30 nimo. Oh, napa kay. Huwag tayo sukli ani. Oh, sige ha. Oh, ay Palitan na itong gata sa bata. Oh, gatas na. Sa iyo na na. Baliktad na na. Ang di na ito patot yun. Bitaw sad. Pero, kinalan sad na ilampin. O ka ng pulbos. Oy, unya na na kay. Hinay kay itong pamasahero ron. Sunod na na. Kung mudagan na itong pasahero. Bitaw sa? Uy, nyasa ka. Unong niya sa Titil Rosario do kay mamalit ang gatas do. Ha?
Tuyang! Tuyang! Saan man na? Bro, gatas. Kasi may mo inuman na. Nga wala man yung masusuna diri. Oh, kamas na ako mo. Hay naman eh. Tuwan na, yatag na ako ni Tessie. Siya na mo imo alima adto. Amahong sa baroy. Nganong imo man gihatag? Nga nagsabot man Miss Martin. Nga amo tong puli-pulihag alima. Si Mana. Ay da, ngano si manahonon pa mana? Si Tessie mo angay mo alima atong bata. Kawa sa anak. Ay. Bungkog ka biya. Buwat ka na ko. Ngano magpaabot pa man ko nimo? Ay pagbuot-buot. Ako tay agdo nimo. Kibaw ka, si Tessie o si Martin mo angay mo alima atong bata. Kay wa sila'y anak. Usa ka ba oy? Ya unsaon ni akong gatas? Ilabay ko ni. Ay, labay nito! Oy! Asa ka, uy! Asa man ka? Mao na kong bata. Kuha ah! Pero ayaw dyan ko palimahan ang bata, ha? Ano nagbutbuot mabungduhan nito yang? Nga di medyo tumusugot si Lucio, masuko niya to. Ya, problema na ng tuyang, uy. Ako bitaw siyang giingnan nga ipananghin ni Lucio. Ingon man siya nga, wala lang kuno na kinahanglan na. Siya na lang kuno yung musulti ditong Lucio. Di tumusugot si Lucio. Nganong di man siya musugot? Di noon siya malipay nga wala makasamok nila. Dili tungod ana, day. Asa man di ay? Kasabot man gumin ni Lucio nga magpuli-puli na ng bata. Nganong magpuli-puli pa man gyud? O kita na lang di ay. Wa pa sila'y kapoy. Stilana ni mo, day. Wa man gud ka mahibaw. Unsa may wa na ko mahibaw eh. Baitin. Na, Lucio. Dali, bay. Dayon, dali, bay. Buang nga yun yung tuyang. Nagbuot-buot yun. Ako baya siyang giingnan nga ipananghid una nimo. Wa man gyud mapatuo. Gihatod man gyud diri ang bata. Dali, gud na, bay. Di gini mahimo na ito bagi. Kaya masamo kita ni, kisamukan kini mong asawa. Bako lagi. Di mo sad mahimo. Anak ninyong bata. Kaya ato ko na duha. Oo, lagi. Wa may lalis, ana. Nga atuan ang duha ang bata. Pero, dili gusto si Tuya nga ato ninyong bata. Hay mayog, usbo na to ang atong paagi. Unsa man? Dirila na namang bata. Kay, si Tisi gusto masad siya sa bata. Nya. Di mausab ang atong pumarta. Kay, magbayan magyapunta sa kita sa bata. Ug mulayas na Stacy. Upaulis liting. Nya, dadong bata. Ug unsa naman lang ta? Ah, di na mo laya si Tisi eh. Hadlugin na ko. Di lagi ka mo kumpiyansa. Di ra ba mo kinasal? Unya wa mo'y anak. Unya mahitabong mulayas na Stacy. Unya, di mo pa ulis ila. Patay ta. Sa? Oh, unya, sa inyo sab, magsipok ang uni tuyang, ipanghatag ng bata, nya wata kibaw kinsay gitagaan, patay sab, kirig pa yun.
aron sa pagsiguro. Sultian na natos tuyang. Si Tessy lagi. Oh, kanindot na hinoon. Nakaibaw si Tuyang. Unya si TC dili. Matalag morning. Mas maayo man as tuyang masayo. Kay kinasal ni. Pure gyud. Di gyud may magbuwag. Kay parehas inyo. Di kasado. Hanap nga asawa. Lisod lagi kaayo siyo nga makibaw si Tuyang. Oh, iya ina ni Rub, palitag masipyat ha. Kinala nga kita ra gyud nakibaw. Kita ra gyud. Ha? Kay kung masipyat ha, impasan ang utang ni Amboy. Nay maayo ay. Unsa man? Unsa man? Mangita taglaing mo limas bata. Nya, kinsa may suhulan na tos pagatiman sa bata. Mangita ta. Sayo na na. Magsuhon na sabta. Naapay way sakay. Samot na kapurdoy, ana. Ikaw ba? Alimot ka? Inadlawan tagtag 3,000? Bisag mo suhol pa tagtag sa gatos? Ano na rin ulas to? Siwa palagi ka mukha. Kaya sa may mga gitangan diha. Si Inday, maabot ka ron. Anong atangan pa man nimo? Ikaw mo sa digpoy, mapas mo niya ka. Ay, sagdi lang, uy. Papang ko gutuma. Daghang masuk na kaon sa pamahaw. Sud lang una dire. Ari lang sa ako dire. Ako lang bantayan. Kay tugon niya ni Sira, pabantayan, Jud. Kung moabot. Kay dili pa sudlon. Ah, grabe hagong sir. Ano sa kaya nasuk an Inday no? Grabe ka siguro yung kasuko. Usa man dagingon Inday, usa man sa oras sa mabot. Huwag mo siya magsulti. Basta, pauli ka siya karon. Karon ko siya mauli.